Morning. Good morning. Good morning. Asa mo? Sa lupit niya bro. Yan na. Ang buntag. No? Mayong buntag Pilipinas, mayong buntag Mindanao, mayong buntag Dakbayan sa Davao. Dami karon diri sa Bangkiruhan guys. Kauban ako si Boss Pari GC Boy Mandahay Silitarya. Ha? Morning. Talumo. Kami karon diri sa kuan. Bangkiruhan. Grabe tao na guys, gyapon. Balik sa dati ang kuan bro. Kasayo pa mong gud nalagyan ko kayo tato dan wala na po ng mga kuan. Mangumpra ta. No, time check. Shout out kay kang ano sa restaurant. Time check. 3:30 in the morning. No, 3:30 in the morning na nata diri karon sa Bangkiruhan. Oh. Power kayo Lord, power kayo Lord. Tara, sabay ta. No? Naglag ta. Ako na sabayan. Ikaw, Rabel. Sabay ta, Rabel. Wala mo siguro yung dakot mo. No? Wala pa dakot doon. Boss, wala pa dakot doon, boss. Wala pa lagi. O, taong payag. Tara, nangyari to. Bayo, rinalo mo. Nangyari ka. Doon ang dugay, kasi pala mo. Balitan ko kuan, sukar. Ito ba niyo? Sukar. Sukar. Benar. Biar ka. Biar nih. Oy, busing. Magandang umaga sa iyo, kaibigan. Yo. Kung body nasa likod no, bodyguard. Power kayong live sa akong bodyguard nagkalog pula. No? Siya kumuha to na siya kikuyog na siya. Ngunay warrior of God. Direta brad. Yaro.
Ha? Ay, limon ba? May limonsito di para pangkuhan. Bawal. Wapo tong brad, tong orange nga di may pagka orange ba tong aslom. Wala lagi sa papaw. Motoro na to dito. Tong putasan gani. Bawal mo dre. Anak ay dili. Bawal. One way ni one way. Ay one way di ay. Take it to the blue. One way ticket to the blue. Pilang kilo ani boss? Madam. Yes. Ay, G's still din. Dako-dako sa... G's, pawira eh. Wala ka barato dari agay sa pagkiruhan. Jesus, Jesus. Ano bali 5 kilos? Grabe 5 kilos no? Balita 5 kilos. Kaya siya usog pa dito.